Magbuglasan na kita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan timog ug probinsya. Come on, come on, buglasan sa katawhan. Come on, come on, mga negrense. Buglasan na karong Oktubre. Maglaag ta, mag-happy-happy. Buglasan na dayon bisita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan tibok ug probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Come on, join the big commotion. Come see the sky light up in celebration. Buglasan na dayon mga turista, mga silingan, amigo o amiga. Come feel a love across the nation. Buglasan na dayon bisita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan tibok ug probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Buglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan tibok ug probinsya. Thank you, and may God bless us all. In God we trust. Magbuglasan na kita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan tibok ug probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Come on, mga negrense. Buglasan na karong Oktubre. Maglaag ta, mag-happy-happy. Buglasan na dayon bisita. Magbuglasan na kita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan tibok ug probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Come on, mga negrense. Buglasan na karong Oktubre. Maglaag ta, mag-happy-happy. Buglasan na dayon bisita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan tibok ug probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Come on, join the big commotion. Come see the sky light up in celebration. Buglasan na dayon mga turista, mga silingan, amigo o amiga. Come feel a love across the nation. Buglasan na dayon bisita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan tibok ug probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Buglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na dayon mga bisita. Buglasan tibok ug probinsya. Thank you, and may God bless us all. In God we trust. Magbuglasan na kita. Murag mao man jud mi diri sa Pamplona, Perli. Several times hindi pud mi kadaog before sa mga food competition. Unya, as always, mao na po na encouragement nato sa ato ang mga taga Pamplona kung participate ta the best that we can offer. Nananingkamot ra gyud mi nga it will be something that Pamplonanhons who will come will also be proud of our food. Let's
let's continue to celebrate festivities like the Buglasan Festival. It will bring us back to the root of our culture, no, asa tagikan pahinumdum na matag karon ug unya na naatay past karon ang atong present o di nato maabot ang atong padulngan kung di ta antigong mulingi sa nangagi ug nanglabay nga mga background who we are as a people. So let's continue to not just have fun during Buglasan but also to relearn, touch base and awaken ourselves sa mga different cultures around our province. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na, dayon mga bisita. Buglasan tibuok probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Come on, join the big commotion. Come see the sky light up in celebration. Buglasan na, dayon mga turista. Mga silingan, amigo o amiga. Come feel a love across the nation. Buglasan na, dayon bisita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na, dayon mga bisita. Buglasan tibuok probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Buglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na, dayon mga bisita. Buglasan tibuok probinsya. Thank you, and may God bless us all. In God we trust. Magbuglasan na kita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na, dayon mga bisita. Buglasan tibuok probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Come on, mga negrense. Buglasan na, karong Oktubre. Mamlaag ta, mag-happy. Buglasan na, dayon bisita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na, dayon mga bisita. Buglasan tibuok probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Come on, join the big commotion. Come see the sky light up in celebration. Buglasan na, dayon mga turista. Mga silingan, amigo o amiga. Come feel a love across the nation. Buglasan na, dayon bisita. Magbuglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na, dayon mga bisita. Buglasan tibuok probinsya. Come on, buglasan sa katawhan. Buglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na, dayon mga bisita. Buglasan tibuok, buglasan na kita sa kadalanan. Buglasan na, dayon mga bisita. Buglasan tibuok probinsya. Come on, buong probinsya. Thank you, and may God bless us all. In God we trust.